Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, ituraan kayo wala. Karon kini ko yung bisa mong inahan. Si Delaminiad Ari. Kinamalit ni. Ang among unang ipalit kay Masibuyas tangkong kaya among sudan niya. You know? So, first day ni Mama, first night ni Mama na mugawas dari, no? First night niya mugawas sa Manila. Kay iba ato na mag Manila ang Mama kay para ma-experience ko niya ang life there sa Manila. So, this is my brother and my sister. So, dito itong lutoon. Yan ang tagyan kayo ko. Mausay. Imagaw nga. Kaniyo ano bukod. Oh. Go, kuhag sita. Kahit dalawang ito. Hindi ba handlog? Kanang may kita pwede magawas-gawas dito. So, manamig palit. Ulat na lang bisa Sinsilio. Okay ra tama. So, tama kay parang nahirapan siya mag-ano. Anong dugay man kay na mong sukle, dira ka lang na. Sat pa. Sukle na to. Isa pa. Isa pa man. Isa pa ilain. Ay, talong pa. Adobot ang talong. Wala, nakita ako ang kuan customer service. Para di na kasi gawas-gawas pa. Kapoy kayo makagawas, makagitag. Pero gagmay kinapa. Ayaw kislita mga dili na utin nga mugahin. Joke. Ay nang gagmay makanandag ko makay para mapulan tama. Di na lang ta magtalong ma, ato na lang imagine nun ma. Kaniyo dad. Sili ka dad, sili. Ilarang magpapapa. Duha ra ka buk ato na. Ano sila kayo dito? Saan sila? Oh, lami po na. Labutian ni mo dahil. Okay. Siya dagbuhay. Hindi ko ganahan sa dagbuhay na to. Ay, katuta na. Kanang straight. Tarong nga pili ma. Ha? Tandaan. Ang kilo? Katong tapok-tapok di ay. Di ba ma? Ma, di ba adlo kayo adlo kayo Barato pa kayo na diri. Sana lang dito sa Makati. Makati. The minutes until the end. Siya daing lang. Sana. Ah, sorry. Tilapia, perituhon. Nana lagi mo. Lahat siya nga pagkatilapia to. Ah. Anong number mo? Uy. Isa na to ka kilo ma? Lahat siya daw na to. Mao na yung mga gipansagpa na sila. Gipang kulata.
gwapo ang namaligyag isda kay matag na. Pero kuwaon niya ang mas. Paada yung mas bro. Itong lang taon kung pasado na pagkakati. Taas siya kilong. Ha? Taas siya kilong. Paano na lang? Ensay mother. Nakalawa si inahan. Ha? Pwede pa? Ha? Ato ni Betty mo naman. Salamat. Manok na rin. Yut, wala, sorry nay. Cause I carry you. Dito. Ito kay Nadine siya, gwapo siya ng tindero. Ito yun ta sa na gwapo nga tindero ma. Cause I carry. Hindi na, 150 na natin. 150 ka lahat. 115. 15. Say 150. 30 sa kilo. 230 man daw sa kilo. 79. Paa, baka gusto yung magpaa. Para ng manok, para ng tao. 163. Ano po yung ako mag-bird? Check na to, hindi na. Okay na. Tawag na. O, baboy, akin na dito, sir. Oy, 163. O, kunin mo yung baboy ni sir sa may timbang. Pili mo lang yung boso. Ay, manok, baboy. Akin na dito na. Oy, 163. Sir, 126. Anong hiwa? Thank you po. Boss, anong hiwa niyo? Anong hiwa? 126. Adobo na. Sa baba. Just because I carry doesn't mean it isn't heavy. Guwapa lagi ka dito. I-upload na bala ako ni Balay dito. Hindi yung silver. Parehas siya.
Dalawa. At 90 daw ma. Pachap. Stress na lang kung mamalit niya na niya kasi man mo. G is the. Sige, okay na. Continue. 100. 90 lang. 90 pesos. 3/4. Not really bad. Wala na break out. Break na lang. Wala na out. Out na lang. Tag makakita ko ba? Sa park mo yan, sa motor, sa palakay ng motor. Akyat. So, mamalik na lang may kay sayang kayo ang amo ang pamasahin ko rin sa sito. Kanya, mag-apply na lang yun ni madulong na amo ang balay. So, that's it. Just message. Hoy, day, malugsan ka, day. Ma, daliin taon ma, maligsan taon ka ma. Mayong nagpanalangin na nag-vlog yan. Dito. Makapalit ang dagang saging. Saging. Saging lang. Pagsaging ragyo din among vlog mo na please subscribe. Sa katalo. Pwede sa kapagpalian na. Sakit kaya akong kamot. Kalamit sa iyang ko ano, paliya. Pero mas lami ang tindiro. Lami ang. Na lang may kay. Ah, sige na lang. Palito na lang. Bisaya. Hoy. Bisaya sih. Saya sih. Ikaw pwede ka? Wah. Kuya Juan. Wah. Wow, goodbye. Hey, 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 it's a beautiful day. Sabi kay Kalubin Auntie. Tayo. Babae ay. Baba kayo siya. Laban kayo pa security guard. Hey, it's a beautiful day. Sakuan ako. Yan na, mong tutoy. Ita. Para mag-viral sa ang Berta Talks.
Di na Berta Talks, Berta Toys. 11. November? Yeah. Wala na lang mo. Saan eh akong vlog eh? Mura maglibuang.